Ayan mo. Sige ka makagisi. Anong gadam ka gitar? Bay. Ibaw ka bay. Naisuli ka mga dalaga. Gago! Kahinganan og G sa puti. Si Dambing ug si Gracia. Matay. Kana ra ba mga dalaga haway? Purti na paborituhas kong mama o papa. Sa una pa na bay. Mauna ibog sa kay ko ana. Ibog sa kina sila nako. Unya na bay kay murag nilihok. Pag-ingon pa lang nimo ana mga pangana. Ato si Rad Anthony bukas. Sus bay. Karon baytong higayon na kay baytong. Kay nanaman sila namuyo diri nato ron. Kita namin kapahimusa na. Ang ilang mga kaanyag gago siksi og kaputi ato nang pahimuslan. Ani bay ikaw may kamao monguskus. Ikaw may kuskus kay ako'y kanta. Naghala ta nila. Grabe marano nga gini mo. Abi naman kay kamao kung kuskus ikay nagdas gitar. Nya ako rin kuskus ikay kanta. Unya tulo man na sila. Agion na to si Ernesto sa mukang si Taguroy. Katong duha magpili sila kung kisay sugton ng duha. Pulos mo itong mga maot og naong. Usa pangagpangusa. Doon ay mga diferensya. Bro, sabot ha. Sabot para kita mag-away. Asa may imuha? Si Inday Gisa, si Inday Dambing, o si Gracia Gaga. Ay na, kita mag-away. Sulti anti ka baile. Og asang babae nga pabor sa imuha. Mao na imuha ang habilin ako. Bago. Ayati ako dito kay pabor mo. Sige, ingon na natin ka kapilangga. Sige, inan lang. Kung kinsa gani una makuyon sa kong kanta og mahigugman ako. Kana may ako Ha? Sige. Duyugi og sista kay ako agi nang giutang dito sa kumpanya sa kuan, Maktan. Nya humana na. Ako'y kanta. Ikay kuskos. Sige. Ha? Nya. Unite. Ang kagipikas kay tuwa sila si Abay Taguro dito ug si Ibay Ulises. Gago. Unsay kantahan mo? Oh, darling. Gusto ko igugmaon mo. Oh, darling. Kay wasa kay ng babae nga nagkantahan. Ato na to sila. Atay, kumusta nung kaya ito po? Amigo itong dosi. Bay, alim mo ko yung uksi. Ada, pasagda ito sila, oy. Parihar man sa gyapon nato to. Nangaguwang ulit ako lang gyapon kay way babae mo sugot. Mabita no? Hindi, nagwaya to. Bay! Ay! Uy! Bay, ito to! Ikaw pala may nagkis ko ninyo. Dali, ano yung abot? Taas kay spirit ng mga gwapuhon. Nag-abot siya ng gwapuhon ng gabon. Pero, wala chas. Prebuyag lang, prebuyag. Gitarista. Nagdako gitar ba siya gitarista? Oh. Ako'y kanta. Nya, dili mo ko idamo, mangharana. Asa mo magrana? Sa mga daga sa unahan, tulo na kabuk nangabot karon. Ay, kuyog bibay. Di na to pala yun. Kuyog mo yun. Ay, siya, magkuyog mo, usa na lay bakansi ato. Kay ando ha, tagsami. Oh, depende sa, kung diskarte ko, ako di sugton. Oh. Nya siya, di sa sugton. Silo, paminaw sa bay. Ug way mahigugman mo bay, okay ra ka kay mukuskus ra kanya, kamera bang tulo manganta. Wa gini problema na ko, bay. Og sa ining pa, anything problems to me. Ako, di ko ka mao mo kanta, pero balakal ko na sugot na nako. Kana kayo. Mga banga. Ano naman ka, Jisa? Uy, kababayan, kadlangkad makadira. Oh, unsa de? Ito na nang. Unsa man natong barangay diri? Eh, mura magmoy mga ulitaw. Ito, dili na mga ulitaw pero wala pa hindi usto. Wa jud dugay na lang ko diri, wa jud. Ay, Mga miss. Ay, mga miss. hello. Ani karon kay aron nga mag katuyuan na mo ninyo. Ulitaw mo? Yeah! Ulit kayo. Ulit nga tao. Dili ulit ako pag miss tinuod na siya nga pagka-istorya. Nakabati mo gud nakahiring min diri napita sa mua nga bag-o ko nung mga dalaga ng lingkod diri napita mga among gisuri-suri. Taga-asa man day mo nga murag Ah, dugay taga-sit- naman ko diri. At taga sityo sapa niya lubog-lubog gamay tinaw barangay tinaw. Kaya siya. Siya ako miss. Taga sityo Bilangkad, Barangay Kandos. Ang usa Kami kay Sitio Boto barangay Bako. Kami luta na. Ginan kayo. Umbot na kamay. Lord ka na yun. Music, ako yung una kanta. Ay, Kung kinsay na mukidhatan nila mo ako Okay. Oh, darling. Pagkalami sa iyong smiling. Oh, darling. Mahimo ba
Ang sibing-sibing. Gago! Oh, darling. Grabe siya. Karong gabi nako mo. Ah. Ba mo naway. Oh, di. Ah, Siya na. Agad ka tayo. Asal mo kani kung ganda. Siya na sige na. Gato. Oh, gato. Oh. Oy, taro nga upaw ha. Okay. Ang laro ko yung bukron. Gusto sa ka nang. Oh. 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 Napakay sumpay? Patikin mo Oh. kanta buanga sa. Upaw. Ay, ako na yung tubusan eh. Kaya balakan ko ni sila. Ay, matra. Laki-laki. Pi, bangag. Inday. Oh. Kung musugot lang mo na ko karon dayon. Panahon sa atong kaminyoon. Oh. Dili ko ikaw palungagon kini sa tamo makanon. Dili tamo palabhon kay di tamo pasalinaon. Mao ka na ang balak ni Taguro. Kaya guluhan. Oo. Gago! Upaw. Asa piliyon ray ako. Kasi piliyon ako. Ah. Aray kung tutong. Wala may pulos ay. Tutong na ay pulos. Oh, nanuskos. Oh. Wa man daw. Palimutan niya ito kasi nino. Ganit ko na Gago! na ako niya. Gwapo-gwapo niyo. My child. Oh, nindot po dyan tingo. Kamao mo. Gitar. Ipos. Oh, sabi kaya laway ba? Matuasik na. Ha? Pero ako sa ganan ko niya ba laging laway to. Oh, si ikaw, malaka naman si mga kisay pangalan mo. Bye, bye, bye. Gago! Kaya ikaw, di mo kasi na ano. Laban. Sini. Kay upat na lang ta. Kamu sa taga tamog kanta. Ikay inday Krisyang na puting pututa pareha. Wow! Kanang imong tapat na asto nga may kaanyag pero saba. Mahimo bang muhikap sa imuhang paniday? Gago! Jumping. Jumping. Matay ko ani tulaw ka buo. Impas ko ani. Turjir na tantulo.